12 ka crew sa Indonesian cargo vessel nga midunggo sa Pantalan sa Butuan City nagpositibo sa COVID-19 samtang tulo ka na-expose sa tripulante sa international barge nga dunay ruta sa Indonesia gipangita sa Zamboanga City. Anang report. Gibutihag sa Butuan City LGU nga 12 sa 20 ka tripulante sa Indonesian cargo vessel sa Fairwind Shipping Corporation nga midunggo sa Lumbocan Port sa Butuan City ang nagpositibo sa COVID-19. Miabot ang barko sa syudad ni atong July 14, Miyerkules ug gisuwab sa mga personay sa usa ka ospital sa Agusan del Sur. Kinaugmaan, miadto ang mga taga Butuan City Health Office sa lugar apan nakalarga na kuno ang barko padulong Albay. Ug pagka Biyernes, miabiso kanila ang DOH Caraga nga dunay mga nagpositibo sa COVID-19 sa maong barko. Hindi kasi sila dumaan sa LGU natin, no? Hindi rin sila dito nagpa-swab. Na-inform na rin yung sa LGU doon sa barkong to na may sakay daw na nagpositibo kasi hindi na rin nila hinintay yung result ng swab nila dito sa region. Gipaklaro sa LGU nga dili pa kumpirmado kung COVID-19 Delta variant ba ang dala nga sakit sa mga nagpositibo. Nagpahigayon na og contact tracing ang City Health Office sumanasayrang taga Butuan City ang tulo ka nahimong agent sa barko ug anaa na karon sa quarantine facility. Ginatraceab nila ang operator sa pump boat nga gisakyan sa mga tripulante nga giingong namalengke. Sa Zamboanga City, ginapangita na sa Zamboanga City Police Office ang tulo ka lalaking misakay sa fish carrier nga dunay plate number KAJ 8073 gikan Barangay Vitali nga minaog sa Corcuera Street duulang sa Zamboanga City Public Market ni adtong Biyernes. Kinihuman doon na sila exposure sa pasahero sa fish carrier gikan Cagayan de Oro City nga nagpositibo sa COVID-19 nga gi-isolate na karon. Ang maong pasahero, tripulante sa usa ka international barge nga dunay ruta sa Indonesia kung asa dunay kaso sa Delta variant sa COVID-19. Ginasuta pa kung Delta variant infected ba ang maong pasahero. Hugot ang pagbantay karon sa mga mosulod sa Pilipinas gikan Indonesia tungod sa mikatag nga paspas nga makatakod nga Delta variant sa COVID-19 sa maong nasod. Ako si Sarah Hilomen Velasco para sa One Mindanao.